Unsa man ni? Napoy manukan, unsa man ni? Pugaran, di ba? Pugaran eh. Oh. Maayong buntag, kumusta? Og karon na dirita no sa ikaduha natong hatagas bugas gikan sa Good Samaritan. Barangay Tuburan gyapon ni. No ang atong location karon nga mga panahon na, no. So wow, pagkapatsada kay sa tong yagi ano, tanawa ra gud. Mo ni atong yagyan, di ba? Tan-aw ninyo way mga balay na, pero dito sa taraw distansya ang mga silingan, no. So mo ni ang area tanawa at 360 topo silingan, no. Tapos pikas bukid unya nga atong target nara kana nga balay, no. Ato na nga naan tan atong amigo na guna, no. Si Conol Vlog. Sige baklayon tani kaganta mo ni nakagwapo sa tong ginahimo nga krusada, no. Nga ingani experience, no. Pagkapatsada gi kayo. Bugas dito to. Okay, sige. Ay mayong buntag. Sir. Tay, mo ni mong balay? Oo. Ay, ikaw rin kapuyo dire. Dito to among balay-balay dito nga Asa? natumpag na. Ay, natumpag yung balay-balay ito? Nang harag-harag na dito may kaulian. Pero kanis siya sa imo ni bali. Para lang ni trabaho dire. Trabaho nimo. Oo, mag-uma. Ang uma ka ba? Hindi kay tanaw natin mong ang payag-payag ni tatay. Kaan siya? Kanang Tay kung ulan. Taligsik ni. O mo, tayamin ka nang mo sa lisid, Na may trapal. Kuan lang, cover lang. Diri po si mong kuan, no. Tanang napo kay sugang ganing lutuan na sa sulod, no. Okay. Improvise ka po, no. Ah. Wapo kayo, wa? Nindot sab kanang wala sab ni. Kaldiren aw ni. Planggana. Planggana ba? Kani mong gi kuanan, planggana butangan din mo gyuta. Planggana na. Nya sugangan dayon. Kalungag na, ati na. Bisag mulan magalungag diha. Lola, bati gyawon ba. Sige. Bitaw, unsa kani imong pangalan tay? Jose. Jose, tatay si Tatay Jose. Oh. Tay pila edad di mo tay? Kuana. Kapin 60 na. 66 na ko. Bata pa. Kung bati kayo. Kung bata pa uma. Bati gyawon ka. Usahay video ko na. Sa medyo luya. Loya na. Pero apelyido ni mo tay? Jose. Gayaw. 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 Si Tatay Jose Gayaw, no? So 66 anyos. Minyo tay. Oh. Pila ka po anak nimo? Kana sila. Kantay ba? Siyam na. Siyam? Oo, siyam ang laki, ang bayi, duha. Unsi sila. Daghan kita ba? Mga kuha na, isa na lang awak maminyo. Isa na lang. Unsi mong anak day? Ubay sab. Mga kumbati ka mas nanay, tatay day. Muning berkada sa kung kan dol kaning papa. Suod ka sila ni suod. Barkada mi kayang papa. So, ano ba? At least Una na akong gituyo nga si tatay akong kuanan kay dili bi siya taga diri, dayo ra pud siya diri. Dili kaning yuta. Kangdato ni. Dili na ya. Nagkuan na siya basin dili trabaho ra. Trabaho dire. Taga kuan man mi, taga malay-balay man mi. Ano ba sa malay-balay? Sapo makote. Apo makuti, marag pana, sok-sok pa na. Sudlunon dito. Sudonon siya ba? Oo. Kay di man kay ko pamilyar god so sudonon gid na siya. Sudlunon na. Pero sementado na. Kasada. Pero ang imog yung panginabuhi pag umagyod sukat pa sa una? Pag umara, sukad sa una, gika sa una. Mag umara gyud, magmaisan, nagnay suhol, pasuhol, paglampas, basok. Na Sumurot yung gibuhi gyud si mga anak unsa ka buok? Umagyod. kuan litag sa baboy sa una. Ay baboy halas? Litag panguway akong trabaho. Sabi ba? Makakuha ko tag unom ka buok baboy. Sa larong, apil ang sa larong baka ng mga sungayan. Asa dapit na manguha? Framport, Bumburan. Daghan pa day ingana dito? Daghan dito, lasang man na. So layo kay mong baklayon pod para makakuha ka. Layo, mga udto ka kabot. Dabi ba? Pero Gikan ka, baklay, sugod ka. Alas 5 ka, maambak na ka. Kadlawon, mga dlawon gid ay. Udto na kakaabot.
Udto na. Grabe ba? Pero Pero magkabayo man, sakay kabayo. pero at least pag uli di mo, wala na. Gabit-bit na. Pulpak na. Full pack na. Sure na. Unom na pito. Oh. Oh na nga. Pila ibaligya po si mo sa usa ka buok. Nga or gutaron na nimo. Barato man ang kuan dito, kanang buhi. Ibaligya ako ra nag 2,000 dito. Mm. Kanang buhi dako-dako na 3,000 na basta dako nga baboy. Kuan. Lami ra ba do kuno kay na, ba? Lami ng baboy halas. Lami wa ko katilaw na sige kung kadungog ana nya wa ko katilaw. So at least ba nga mo toy nakapa kuno dakong tabang para mapahuman mapabuhi gid mong mga anak, ba? Buhi anto nang dagko na. Aman nimo mga anak na karon day. Naas gusa dito sa Cagayan. Sentos kalian. Nasa Talakag ang uban. Mm. Nasa Tumpagong uban. Atong pagon. Unahan. Pero gabi sitihan gyapon kanila? Gani gyapon sila? Ganhi man na sila. Mingawon gyapon sila. Oo. Lagi kay ana basta butang amahan, ana balik-balikan gina sa mga anak ha. Ganhi man puli-puli ra na sila ganhi. Lagi so. Pero ang ikaw, so sa inyong pagkaon, kamo ra sa paningkamot lang sa gyud. Naman po ko na mo sa senior. Na po yung mga abag-abag yapon. Senior. Magkubra mi. So, Relisan mi tag ano lagi 3,000. so igo-igo agad. Pero pa kay wala kay maintenance mo pod. Wala. Wala man. So this nga si sekreto nimo 66 years old na ka pero tanaw na ko si mo mura mag paskog pagyapon kayo. Ba. Ha? Kuan man po din si ako may kuan din sa dato makasaligan mao man si dato din Oh. Ako iyang tao. Ako yung isip bailan niya. Kanang ga kuan ba ga ritual. Ga ritual ka. Oo. So sa kani nga tribo dire? Higaunon. Higaunon. Oo. Okay, mga higala po nato ng mga lumad. So at least nga ug gato di pong kuno ang balay ni tatay tutuyo ko na. Ay kuan po ni diri kanang imong kaldero. Kansab. Nai isabitanan po di ba? Nakakalawa ra. Ingani ka konserva kanang maliksain ng kanang master gid guna ba ba? Nai kuan. Nya na unsa man uy, napoy manukan unsa man ni? Pugaran di ba? Pugaran pugaran no. So abay siyang balay na ipugaran. Alang manok lagi. Namiso na. Ang pangawat ng uban paita. Naagid gyapon ning mga manok kay hamon. Naagid gyapon ning kaning Mga ang galumlum niya. ay paita. Dito ra man mi katulugan dito pikas. Wadigid sila magbuhig ilaha ba? Ngang mangin sayon raw. Paita gid pagayo. Kawatan sila pangawas di na ga. Kamot tay ba? Pangingkamot. Kamot gyud tagkuan umana. Grabing kayo pag umaw niya kawaton ra, ha? Ito siro sprayer para patay sa kuan. Sagbot. Sagbot. Magamit na guns. Ngana di ba? Sa unang more on lampas karon gamitan na sprayan na. Kana ingon ani sprayhan na kani sagbot. Kadam na imong tangla dito tay. Sus. Oo, nitangla do. Manok dayo. Ay, sura. Sige. Tara na. Atay, sumalimtan na mo naman pinaka-importante kayo. No, ang bugas ikan sagod sa Maritan. Sa Maritan. Ikan kang din. Kayo katol no, ang bugas para kang Tatay Jose. Gayaw. Tatay Jose. Paldo tay, paldo. Ay, paldo. Singka ato sulugon sa mga katawhan. Ang Zen Kahatol t-shirt. Labi na katulago Para panglakaw na tay, pwede panglakaw. nakabus na Gayo. Tatay katawan. Jose, gayaw. Naka-t-shirt kang Idol Zen katol tay. Dawata kini tay. Ay, sige. Ay, pwede ni mo masuot. Tatay. Pwede tay. So, tang t-shirt bay. Atong karon gagawin kung sa magigni ka. Ay, angayan magid bay. Ay, gitsa, pwede na siya po. Pwede na siya po dito. Lisin ka ato sulugon sa mga Samaritan. Tara na. Kana, muna pasada. Lisin ka ato sulugon sa mga katawhan. Ay, ko na idol. Okay, sige. Sir, ang imo na lang ikasulti, no? Gantos mga good sa Maritan mo. Pasabot mga buwan ng mga tao nga nagpataga na. Kina, ako ni kulit. Pasalamat ko sa among nag-anhi karon dire nga buutan nga tao nga makahatag og
isip nga pinaskuhang yapon. Kuan. Kay Pasko pa man karon. Musa dako ko po salamat. Nga bisan ni ara ko balay naagi nakaabot dinhi. Mo akong gipasalamatan gid sa Dios nga amahan magagahom. Salamat kayo. Sige. Matak na. Salamat tatay, no? So, salamat og atong kauban si Sir Conol Vlog, no? Og kini na lamang si Zen Kahatol. At ang imi sa uban pang mga barangay, basin ang inyong barangay na sab, ang among sunod nga manahan palihog, pakishare aning nga maong video. Salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.